Nobyembre 13, 2022, ikakatluag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo, kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo, nangutana sila, kanus ba kini mahitabo? Og unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo og ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa ako ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuhui. Ayaw kamo kahadlok kun makadungog kamog mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisa nga mga linog, gutom, ug kamatay sa tanang dapit. Ingon man ang makahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinaguga ug bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kun unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamog igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay usa bisan sa buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.